Mayong buntag sa tanan, may buntag o igonusab sa ato ang mga kaigsuonan online nga kauban nato karon sa pagsimba o pagdaig sa ato nga buhi nga Dios. Amen. Amen. So karong kabuntagon ang ato ang scripture reading ay atong makita sa mga buhat chapter 16 verses 6 to 10. Ato kini pagkabasahon ug akong gihangyo ang tanan sa pagtindog. Ug ato kini pagkabasahon kini mga pulong sa Ginoo ug dungan. Okay, basahon nato. Unya milatas sila sa kayutaan sa Prigia ug sa Galacia apan ang Espiritu Santo wala motugot kanila pagwali sa mensahe dito sa lalawigan sa Asia. Pag-abot nila sa utlanan sa Misia, muadto unta sila sa lalawigan sa Bitinia. Apan gidid-an sila sa Espiritu ni Jesus. Busa milatas sila sa Misia og mipadayon ngadto sa Troas. Niadtong gabihona pinaagi sa panan-awon nakita ni Pablo ang usa ka tawo nga taga Macedonia nga nagtindog og naghangyo kaniya nga nag-ingon, dali ngari sa Macedonia og tabangi kami. Human gayot sa panan-awon ni Pablo, nangandam kami pag-adto sa Macedonia kay among nasiguro nga ang Dios nagtawag kanamo aron sa pagwali sa maayong balita. Sa katawhan didto magapanalangin ang Dios sa iyang pulong atong nabasa, ampo sa kita. Amahan na mo nga langit nun nga Dios, salamat Ginoo sa imong presensya niini nga kabuntagon. Samtang kami magapaminaw sa imong pulong, ablihi ang among mga hunahuna o kasing-kasing aron masabtan namo ang imong kabubuton. Ginoo, tudloi kami sa pagdawat sa imong mga plano, ilabi na kung imo kining usbon o i-interrupt ang among kagulingong plano. Tabangi kami nga mosalig og busunod kanimo bisan dili namo masabtan ang tanan. Gamita o Dios ang imong pulong karon aron mabag-o ang among kinabuhi ug maggiya sa among dalan. Kining tanan among ginaampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Magalingkod tang tanan. Niadtong last Sunday ang atong mensahe nagauluhan kini og when God changes our heart. O karon sa ikatulong Domingo, ang ato ang mensahe is about when God interrupts our plan. Sa diha nga gipugngan sa Dios ang atong mga plano sa buluhaton sa misyon, kasagaran kita maghimo og detalyado nga mga plano asa ta moadto ug unsang community ang ato ang i-reach out ug unsaon nato pag-reach out sa ilaha. So magaplano ta og unsay mga strategy o mga pamaagi nga mai-share nato ang gospel. Usahay magahimo kita og prayer and fasting, and then bisag unsa na ato ang paghimuon, no, nga diin mosalig kita sa direksyon subay sa kabubuton sa Dios. Apan igsuon adunay mga sitwasyon nga bisan unsa kanindot ang atong plano pero dili jud magmaterialize, di ba, sa atong mga ministry. Usahay may tabo na sa tuwa, no, nga diin hapit na unta tapos dili madayon. So nakita nato nga mura og open na ang community para sa ato ang intentional nga pag-evangelize, pero sa kalit lamang dunay maabot nga mga circumstances nga dili madayon ang manindot nato nga mga plano, mga oportunidad nga nawala. Og makapangutan na kita sa Ginoo, Lord, unsa man day gusto nimo? Ngano man nga
Wala magini madayon, ngano wa magini mo tugote nga dugay na mo nagigihulat. Di ba? O ngano man nga imo man kining gipungan. Kini nga mao nga plano nga nindot man kain ni para man ni sa imuha. So nainay nga maong passage sa gibasa nato ganiha, makita nato ang experience ni Apostol Pablo og sa iyang mga kauban. Dako kayo ang ilang kasing-kasing alang sa misyonhong buluhaton. Andam sila sa pagwali sa ebanghelyo bisan asa sila padala. Bisag unsay mahitabo sa ilang nga kinabuhi. Apan makapahibulong kaigsuon nga sila mismo gipugnan sa Espiritu Santo sa pag-adto sa pipila ka lugar. Dili tungod kay gibabagan sila sa mga tawo, kundili gi-redirect sa Dios ang ilang plano. Alang sa mga nag-involve sa mission ministry o sa nagkalalaing ministry diha sa community, dili kinisayon sabton. Kasagaran sa atong hunahuna nga kung abli ang pultahan sa pagsangyaw sa maayong balita, padayon ta. O kung sirado, hunong. Apan kini nga maong teksto, nagtudlo kanato nga ang mga interruption sa Dios dili kini pagsalikway, dili kini paghunong sa pag-evangelize, kundi paggiya kini ngadto sa mga husto nga direksyon. Sa dihang napugngan si Pablo, unsa man ang nahitabo igsoon, gihatagan siya og panan-awon sa Ginoo nga diha sa tawag gikan sa Macedonia. Og ang maong interruption nahimong dalan sa pag-expand sa buluhaton sa Ginoo sa pag-evangelize ngadto sa bag-ong dapit. Sa atong ministry karon, pareho ang atong mga na-experience. Adunay mga dapit nga mura og dili pa panahon nga didto ta mag-expand sa buluhatong misyonhon kay doon na pa di ay laing dapit nga giandam sa Ginoo. Usahay ang atong nga plano kinahanglan ato usab day isit aside muna. Biyaan usa nato aron madawat nato ang mas dako pa di ay nga plano sa Ginoo. Busa igsuon karon nga kabuntagon ano na kay tulo ka punto nga ato karong paghisgutan. Una, ang Dios adunay mas taas na plano kaysa atong plano. O ikaduha, ang pag-interrupt sa Dios usa ka pamaagi sa paggiya o ang ikatulo, kinahanglan ang pagka-masinugtanon o pag-discern. Una nga ito karong paghisgutan, ang Dios adunay mas taas na plano kaysa ato ang plano. Kasagaran kita, adunay kaugulingong plano sa kinabuhi o sa ministry. Mao nay reality. Usahay, klaro na kaayo sa ato ang gustong buhaton. Asa ta moadto og unsaon to pag-serve sa maong community. Apan adunay mga higayon nga kalit lang usbon sa Ginoo ang atong direksyon. Mao nga sa ato ang ministry nga gintra sa Ginoo, happy ta no nga mura og magkuan nami, magasugod nami apan usahay mausab. Mao nang sa ato ang ministry usahay dapat maging flexible punta. Dili kay mao na atong plano, mao na gyud ni. Dapat atong ampuan kung sa direksyon sa Ginoo. Dapat maging flexible ta no diya sa bulaton sa Ginoo og dapat kung ang plan A natin di man ni kuan mura maglisod man, plan B, di ba? Dapat dati plan A, plan B, plan C, ganon. And then mao na igsoon nga dili man bot ipasabot igsoon nga sayop ta
Kundili tugod kay nakita sa Dios ang mas dako ug mas maayong plano nga dili pa nato makita. So sa buhat chapter 16 verses 6 to 7 ako pagabasahon, unya milatas sila sa kayutaan sa Pergia ug sa Galacia apan ang Espiritu Santo wala motugot kanila pagwali sa mensahe dito sa lalawigan sa Asia. Pag-abot nila sa utlanan sa Misia, muadto unta sila sa lalawigan sa Bitinia. Apan gidid-an sila sa Espiritu ni Jesus. Busa milatas sila sa Misia og may padayon ngadto sa Troas. Si Apostol Pablo og iyang mga kauban adunay mga plano nga muadto sa Asia og Bitinia aron magwali. Maayo kaayo ang ilang tuyo kay mission man kini. Apan gipugnan sila sa balaang espiritu. Nagpasabot kinigsoon nga bisan unsa ka maayo ang atong plano, mahimong dili mao ang tamang panahon o tamang lugar sumala sa kabubuton sa Dios. Usahay pareho usab niini ang mahitabo kanato. Aduna kitay plano nga dili madayon. Di ba? Naka-experience na niya na. Oo. Bigla na lang dili madayon. Usahay, nakita nato nga ang pultahan open. Tapos biglang sarado. Close. Usahay, ang mga opportunity nawala. O direksyon nga mausab o kalit. Sa atong pananaw, interruption kini. Apan sa Dios, divine redirection di ay kini. Sa Jeremias kapitulo 29 bersikulo 11 unsay giingon dinha, matud pa sa Ginoo, nasayod ako sa akong mga plano alang kaninyo nga plano alang sa inyong kaayuhan dahil para sa ato og dili sa kalautan. Plano sa paghatag kaninyo paglaom og maayong kaugmaon. Busa igsoon, bisan lisod ang kahimtang, ang Dios aduna day bayong plano alang sa ato ang kinabuhi, alang sa ato ang ministry. Busa magapadayon lang kita sa pagsalig og paglaom kaniya. Ang Dios nakakita sa tibuok hulagway, samtang kita limitado para ang atong makita. Ang makita nato ay ang karon lang. Di ba igsoon? Karon lang. Oo. Ang ato makita. Apan ang Dios nakakita sa umaabot. Sa mga tao nga kinahanglan natong i-reach out og sa mas dakong epekto sa atong pagsunod kaniya, mao nga kung usbon sa Dios ang atong plano, dili kinahanglan nga ma-discourage ta. Usahay mingon ta nga Ginoo, unsa man ni nga mao man ni plano sa imaw man ni, di ba? Usa mas-discourage ta. Di na taganahan mo adto. Oo. And then, di ba? Usahay mahadlok na pud ta. Oo. Hinoon kinahanglan nga di ay nga mosalig kita sa Ginoo kung sa iyang plano, kay ang iyang plano mas labaw, mas matarong ug mas mapuslanon kaysa atong kaugulingong plano. Example igsoon sa life ni Joseph. Katong usa sa mga anak ni Jacob. Nahibalo kita nga ang daotang laro no ni sa iya magsuon batok kay Joseph, gihimo sa Dios nga kaayuhan aron maluwas. No? Ang kinabuhi sa daghang tawo sama sa mga nahitabo karon. Mao na igsoon nga sa kinabuhi ni Joseph, plano sa iya magsuon nga ibaligya. No, gibaligya siya isip ulipon tungod sa kasina. Nagunana sila nga kung mawala na kini si Joseph, wala na problema. No? Kung mawala si Joseph. Apan ang plano igsoon sa Dios, mas dako di ay. Gigamit siya sa Dios aron maluwas ang daghang katawhan sa gutom. Og aron mapreserbar ang Israel. Usahay mga igsoon, ang atong pag-antos, kasakit, o kapakyasan, mahimong kabahin sa dakong plano sa Dios. Amen? Amen. So, di ba?
O gigamit diay sa Ginoo, kay na day plano ang Ginoo nga masalbaw pa sa ato nga plano. Ikaduha nga atong paghisgutan nga punto, ang pag-interrupt sa Dios usa ka pamaagi sa paggiya. Usahay igsoon adunay mga plano nga klaro kayo sa atong hunahuna. Kung asa ta moadto, unsay atong pagabuhaton, ug unsaon nato pagkabot ang atong tumong. Apan adunay mga higayon nga mura og kalit nga giusab sa Dios ang direksyon. Ang pultahan nga atong giandam closed ug adunay bag-ong dalan nga iyang gipakita. Dili kini pagsabot nga gibiyaan ta sa Dios igsuon. Kasagaran mao kini ang atong mao kani ang iyang pamaagi sa paggiya nato ngadto sa mas maayo niyang plano. Niini mga passage nang gibasa ganiya from verse 6 to 10 na si Pablo o iyang mga kauban adunay plano sa pagwali sa Isya apan gipugngan sila sa balaang Espiritu Santo. Wala nila dayon masabti kinaigsoon nganong dili sila tugutan sa Ginoo apan sa ulahi gipakita sa Dios ang Macedonian call. Ang ilang plano gi-interrupt aron madala sila sa eksaktong lugar. Then adunay daghang katawhan nga nanginahanglan sa mensahe sa Dios. Busa igsoon, ang interruption sa Dios nagapanalipod kanato. Usahay ang atong gusto dili mao ang labing maayo para kanato. Ang Dios makakita sa dili nato makita. Ang pagsira niya sa usa ka opportunity mahibo di ay proteksyon gikan sa peligro nga sitwasyon, kapakyasan o sayop nga direksyon. Usahay ma-discourage sa ako kapila nang ko ma-discourage usahay makahila ko sa ministry nga gi-intra sa Ginoo sa ako. Kay doon ako mga plano nga nindot kayo. Kompleto na tanan ang mga tao, mga kontak. Usahay ma-discourage ko. Usahay sa trabaho, di ba igsoon? Sa trabaho. Di na ito magkalikayan. Nga usahay, dili i-allowed sa Ginoo. And then sa relasyon. Apan sa ulahi mga adlaw igsoon, makita nato, masabtan nato, nga ang Dios aduna di ay mas maayong giandam para kanato. Di ba igsoon? O mo nang ang no sa Dios usahay pamaagi aron maluwas kita sa mas dakong problema. Ang interruption sa Dios igsoon naghatag og bag-ong direksyon. Ang Dios dili lang mosira sa pultahan, mag-abli usab siya og laing mga dalan. Di ba? Instead na mo na imuhang pamaagi, doon na siya ipakita sa imuha, i-reveal nga laing nga mga pamaagi. Mao nga ang pag-interrupt dili katapusan sa plano igsoon, kundi pagbalhin ngadto sa tamang misyon. Sama kang Pablo. Kung wala siya mapugni sa Asia, tingali wala siya makaadto sa Macedonia. Diin daghan ang nakadungog sa maayong balita. Ang interruption mahimong tulay padulong sa mas dakong katuyuan sa Dios. Example igsoon kay Filipi. No, kay Filipi. Nga babasa na to sa mga buhat, Kapitulo 8, versikulo 26 hangtod sa 29. Nga diin, samtang nagwali si Filipi sa Samaria, apan gi-interrupt siya igsoon sa anghel sa Dios. Di ba igsoon, nakita na to nga, nagawali siya, nag-preach siya. Apan gi-interrupt siya sa Ginoo, sa anghel, sa Dios. O gipadto sa desierto aron masugatan ma-meet niya ang Ethiopianhong opisyal. And then diha nga gidawat sa leader ng Ethiopian yan nabautismuhan sa dayon sa tubig. So maugson nga ang interruption sa Dios mahimo dayong pamaagi aron makaabot ta sa usa ka tawo nga andam makadungog sa ebanghelyo. Kung adunay interruption sa atong kinabuhi karon igsoon,
nausab ang atong mga plano, na dugay ang pagtubag sa atong mga pag-ampo, nga dugay kaya na itong ginaampo, pero pag tubaga sa Ginoo, o sirado gyapon ang opportunity. Ayaw dayon huno na igsoon nga wala ang Dios maglihok, nga wala katagda. Basin kini mismo ang paagi sa Dios sa paagi kanato ngadto sa mas maayong direksyon sa atong kinabuhi. Matod sa Isaiah chapter 55 verses 8 to 9, Isaiah nagaingon dinhi ang Ginoo, kaya ang akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna, ug ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw. Nagingon ang Ginoo, kay sama nga ang kalangitan habog kay sa yuta, ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw, ug akong hunahuna kay sa inyong hunahuna. Busa nagigsoon, nagingon ang maong passage nga ang hunahuna o pamaagi sa Dios lahi og mas labaw kaysa ato. Usahay dili nato masabtan nganong adunay paglangan. Pag-usab sa plano o kalisdanan, apan ang Dios nakakita sa mas dakong hulagway. Sama nga ang langit taas kaysa yuta. Ang kaalam o plano sa Dios mas taas usab kaysa sa atong pagsabot. Igsoon, kung ang Dios mo interrupt sa atong plano karon, anda makita igsoon nga mosalig og mosunod sa iyang direksyon, bisan dili nato kini masabtan. Magapadayon bigapon ang atong pagsalig sa iya. Di ba igsoon? Siyempre padayon ta, no? Tungod kay ang Dios nahibalo sa ato ang mga plano. Ikatulo, nga ato ang paghisgutan, kinahanglan ang pagkamasinugtanon or obedience o pag-discern. Sa diha ang Dios mo interrupt sa atong plano, dili igo igsoon nga hantod lang gyud na makadungog ta sa iyang tingog. Kinahanglan igsoon nga adunay obedience, adunay pagka masinugtanon o pag-discern aron masabtan kung asa gyud ta niya padtuon. Daghang mga tao nga adunay kaugaling mga plano, apan ang problema igsoon dili tungod kay walay giya ang Dios, kundi dili tungod kay usahay may pagkahagahi ang atong ulo. Lisod kini mutuman og mutugot sa iyang kabubuton. Di ba igsoon? Usahay, usahay ra pod. Ang tinuod nga paggiya sa Dios nakinahanglan og kasing-kasing nga andam, maminaw, o mutuman. Dili lang hangtod sa pagpaminaw, kundi hangtod sa pagtuman igsoon. Ang pagkamasinugtanon mao'y ebidensya, proof sa pagsalig nato sa Dios o ang pagsunod sa Dios. Usahay dili sayon igsoon, kay dili nato makita dayon ang resulta. Kay gusto nato makita dayon resulta. Di ba? Oo, gusto nato instant. Muna nga igsoon, si Pablo sa Acts chapter 16, wala dayon makasabot nganong gipugan sila sa balaang espiritu sa pag-ato sa Asya. Apan misunod gihapon sila. Og tungod sa ilang pagtuman, giablihan sa Dios ang dalan ngadto sa Macedonia. Usahay ang Dios mosulti igsoon, pinagi sa pagsira sa opportunity, sa kalinaw o kabalaka sa espiritu. Tambag sa mga espirituhanong leader, maminaw ta, no, sa mga espirituhanong leader o sa mga sitwasyon na kalit mausab. Apan bisan klaro na ang giya mga igsoon, kinahanglan gihapon ang pagtuman. Matod sa Panultihon kapitulo 3 versikulo 5 hangtod sa 6 nga nagaingon diha, salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing. Unsay gisulti direksyon, saligan nato ang Ginoo sa tibuok, sa bug-os nga kasing-kasing, dili hap-hap, kundi dili bug-os tibuok. Ayaw gid pagsalig sa imong kaalam. Usahay igsoon,
nagasaling na sa atong kaalam kay ako nugod ni. Di ba? O, kung doon mo advice sa imo, di gyud ka mo tuo. Di ba? Muna igsoon, hinumduman nato nga sa tanan natong buhaton, tultulan kita sa Dios sa matarong madalan. Sa Juan 14, versikulo 15, nagaingon din ha, nga kung nahigugma kamo kanako, kung nahigugma kita kay Kristo, tumanon ginato igsoon ang iyang mga sugo. Kay baton pa diri, kung nahigugma kamo kanako, tumanon ninyo ang akong mga sugo. Muna igsoon, kinahanglan mag-ubi kita sa iyang sugo. Santiago, Kapitulo 1, versikulo 22, baton pa diri, dili kay maminaw lang kamo sa iyang mga pulong, kundili tumana ninyo kini. Kung maminaw lang kamo, og dili mutuman, unsay gingon direksyon, gilimbungan nato ang atong kaugalingon. Mao na ang kamaturan igsoon. Dili lang kay dirita sa simbahan, igot sa paminaw, o nindot kay ang mensahe. Pero pag about walang application. Di ba? So igsoon, malinaw. Klaro kayo ang pulong sa Ginoo. So ang pag-discern, importante aron mailhan ang tingog sa Dios. Dili tanang opportunity gikan dayon sa Dios. Usbon nako, dili tanang oportunidad gikan dayon sa Ginoo. Mao na igsoon kung ano opportunity, kinala ampuan. Ayaw sa pag-commit dayon. Kasi sayo, tungod kay opportunity, mo commit dayon ta. Kundi igsoon, ampuan nato, unsay kabubuton sa Ginoo. Kinahanglan ang espirituhanong pag-ila o discernment. Ang discernment, mao ang abilidad nga mailhan kung unsa ang kabubuton sa Dios, igsoon, taliwala sa daghang tingog, hunahuna o sitwasyon. Sa ministry ni Pablo, nakita nato, nabasa nato, nga wala sila may adto dayon sa ilang gusto nga lugar nga adtuan. Nakakatuon sila pagpaminaw sa giya sa balaang Espiritu Santo. Ang pag-discern mahimo pinagi sa una, pag-ampo, pagtuon sa pulong sa Dios kung in line ba ang opportunity sa kabubuton sa Ginoo. And then pagpaminaw sa balaang Espiritu. O pagtanaw kung ang direksyon nahayoyon ba sa karakter o kabubuton sa Dios. Sa 1 Juan, Kapitulo 4, 1, nagaingon diri, mga igsoon, ayaw ninyo tuohi ang tanang nagpatuo nga ang Espiritu ana kanila. Kundili usisahan ninyo kung gikan bagayod sa Dios ang Espiritu nga ana kanila. Kay daghan ang dili matuod nga mga propita nga nanunga sa tanang dapit. Mo na igsoon sa tuwa, uy, nindot man kay siya, may man kay siya mo share. O, di ba? So di ta basta-basta na igsoon. Dapat natay discernment. No, kay daghang nagapanungha nga mga matupad diri, mga peke nga mga propita. Dili ta dayon mo tuo sa matag espiritu mga igsoon, kun dili sulayan nato ang mga espiritu kung sila bagikan sa Dios. Muna igsoon sa kinabuhi ni Abraham ato sa makita no sa Hebro Kapitulo 11 versikulo 8. Nagaingon din ha, tungod sa pagtuo, misugot si Abraham. Sa dihang gipaadto siya sa Dios sa usa ka nasod, nga gisaad sa Dios nga ihatag kaniya. Gibiyaan niya ang iyang kagulingong nasod, bisan wala siya masayod, asa siya pangon. Igsoon sa kinabuhi ni Abraham kung nahitabo kanato lisod kayo. Og inon sa Ginoo o lakaw dito dapita kay nakoy plano. Lisod ba kay nag-asa ka paingon, wa ka kay balo. Nya di lang kay siya lang usa. Kauban niyang pamilya, household niya, mga kahiyupan pa.
Dala-dala niya. O ato ka dito. Wasay may balo. Pero bisan pa na naigsoon, mituman siya. Tungod kay mao kay mando kabubuton sa Ginoo. Sa iyang kinabuhi. Igsoon, sa dihang adunay interruption sa atong plano, dili kita magpataka og desisyon. Dili po ta magmatiga o magpagahi sa atong kagulingong gusto. Igsoon, mangutana kita, unsa man gyud ka ang iyang kabuton sa atong kinabuhi? Andam ba kita mo tuman sa Ginoo bisan lisod sabton? Ang tao igsoon nga masinugtanon og adunay discernment dili mawala sa dalan. Kay ang Dios mismo mo'y magiya kanato. Maigsoon, before I end this message, adunay pipila ka mga pangutana nga gusto sa Dios nga atong pamalandungan karon nga kabuntagon. Kung ang Dios mo interrupt sa atong mga plano igsoon, unsa ang atong buhaton? Musupak ba kita? O musalig ba kaniya? Kung siradaan ta sa mga opportunity, andam ba kita nga mosunod sa bag-ong direksyon nga iyang gipakita o giandam? Kung dili nato dayon masabtan ang plano sa Dios, magpadayon ba gihapon kita igsoon sa pagtuo o pagka masinugtanon? Sama nila ni Pablo o iyang mga kauban sa Acts chapter 16. Usahay igsoon, ang interruption dili kapakyasan, kundili paggiya kini sa Dios ngadto sa mas dakong katuyuan. Igsoon, andam pa kita nga ipabos ang atong kagulingong plano aron ang atong plano sa Dios mo'y matuman sa atong kinabuhi. Andam ba kita moingon, Lord, dili ang akong kabubuton ang matuman, kundi ang imong kabubuton mo'y matuman. Igsoon, ang akong pag-ampo nga di lang kita mahimong good listener lamang sa iyong mapulong, kundi mga tao nga andam musunod sa giya sa Dios bisan pa sa interruption sa atong mga plano. Mag-ampo kita? Amahan na mo nga langit nun, daghang salamat sa imong mapulong karong kabuntagon. Salamat kay ikaw usa ka Dios nga nagiya sa among kinabuhi. Bisan usahay dili dayon namo masabtan ang imong pamaagi. Ginoo, pasaylo kami sa mga higayon nga mas gusto namo ang among kagulingong plano kaysa imong kabubuton. Tudloy kami Dios sa pagsalik kanimo bisan adunay mga interruption, paglangan o kausaban sa among mga plano. Hatagi kami o kasing-kasing nga masinugtanon o espiritu nga maalamon sa pag-discern sa among tingog. Sama dili ni Pablo o iyang mga kauban. Hinaot nga andam usab kami musunod sa direksyon nga imong gipakita bisan dili sayon ang dalan. Lig-una ang among pagtuo nga ang imong plano mas taas o mas maayo kaysa sa among plano. O ginaot nga sa tanan namong pagabuhaton, ikaw lamang ang mahimaya. Kining tanan among ginaampo sa ngalan ni Jesucristo nga among bugtong Ginoo ug manluluwas. Amen ug amen.